Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Kinahanglang matambalan ang samad sa tuhod ni Lola Igi. Kinag-ago siyas kasakit. Ito, di kay, may tingali nga mga itagtabang sa nahitabo ni Lula. Asam sa tamangayog tabang tay Andoy. Nakakita ko payag sa ibabaw. Magpatabang ta. Payag? Nato'y payag sa babaw. Way nagpuyo anang payaga toto ni kay. O doon ay mga kagamitan diha. Muhapit o nata anang payaga. Oh, Nikay, sa may tanaw mo. murag nakakita naman ko ng payaga. Ha? Di ka makita ng payagan, Nikay. Ambot. Pero nakakita na gid ko, ana. Oh, puparehas lang tingalig porma ng payaga nga ako nakita. Daghan mang payag bukid. Oh! Ay, kasakit. Nagitad akong tuhod. Aray, agay. Oh. Unsam na nagpaingon din eh. Sumna! Oh, ala! Alipos mo na! Uy, halipos! Tuto, tay Andoy, aga ka niyo Lola Igi. Kinahanglan makapasalipod kita na ng payag sa ibabaw. Maayo kay may kahoy diha. Ay, dali mo. Dali, Lola! Dali, Lola! Ay, kasusok! Kasusok sa akin! Tungas na tayo ibabaw. Lola! Kunin ito! Ayun ako! Kunin! Walang sira sa limpos. Dali lang! Dali lang! Pasalipod ka mo sa payag. Dali, Lola! Masilipon! Isa! Tika pa! Dali! Pasalipod ka mo sa payag. Dali! Dali, Lola! Isa! Tigas payag! Uy! Unsam na alipusa, oy! Murag managit na! Hapit mo kung mada! Kunin mo maayo sa kahoy. Kunin ito na! Kunin! Walang alimpos. May palayo na. Gani kayo! Huwag magdugay ang alimpos! May putong tatanim payag! Ugmadapag kita! Dili kita maiboto ang payag to. Ay, ang payag ay! Nadaanan ko sumusyon. Sorry lang. Yaton ko. Uy! Si Ilmo na! Uy! Ilmo! Kunin nagdasalim po. Dahil alimpos taka. Niagay mo, Nikay. Muni mang Nagkaabot na sa tanin niyo. Naabot sa day ka ining dapita, Elmo? Oh. Oh, Nikay. Nakadangop sa guining payag. Dali mo. Saka mo dali. Dali. Uy, Lula. Naunsa man ang tuhod nimo? Nadisgrasya ko. Amo ba? Saka mo. Aron matambalan sa nang samad ni Lula. Agay, sakit. Uy! Bahuan mo lang eh. Bahuan mo lang. Dali. Dali mo. Simot ko pagkaon. Humot ko pagdoon. Saka mo. Dali. May bagong linuto nga pagkaon sa suod sa payag. Maudi ay humot kayo Kang kinsa pagkaon. maning payag? Wa sa kumaybaw. Dali na mo. Nanadayon Dali. Uy! Kadagang pagkaon na sa misa! Oh! Nanilat ang baboy! Nainasal nga manok! O mga fruits! Sige. Wow! Kaon na mo. Kay ako gyud nang giandam para ninyo. sa Oh. aray agay tambali on nako ninyo o sa mamangaon kay sakit na taong kaayo. Ako na itambal ni mo, Lula. Uy! Ah. Iyay, siya mo tam... Tambalan ka na sa day karon, Elmo? Oh, Nikay. Naminaw na tula. Makamausad kung manambal. Dali na. Dali sa may kwarto, Lula. Aron makapahuway ka na. Noy, Andoy. Ikaw na yate Manila, ha? Pakana sila, ha? Oo! Iyay ka! Sige, dali, Lula. Agay. Iyay ka! Sige. Kauna mo samtang init pang sabaw sa tiil sa baboy. Noy, di ka tuluguso na kong lula, Noy. Basig luguso tulong, magluluguso ba ito si Elmo? Bahala sila eh. Andali ni kay. Mga orang tagay gutong kayo. Isang mo akong gagutong nga. Nagkita ng pagkaon na sila misa na. Ang inasal nga manok o ang lumian kay pag-aisa, pag-asal, lumian kay pag-asal. Ha?
Oh, anong ka? Purong tiurog nga nagtanaw ng lami ang pagkaong sa lamisa. Anong ka? Humutuod kayo mga pagkaon. Hmm. Pero ang pangutana, Toto, diin man magkuha si Elmo ini mga pagkaon. Ay, mga ulan ta. Sige na, sige na. Kitkita na ng inasal nga manok toto. Ah, oo! Mahakan ni Pap! Toto, ayaw una. Ayaw una. Itong lami nagkikit-kit. Anong rin ka nagduwa-duwa sa pagkaon ni Kay, ha? Wala ka gutom, ha? Gigoto man. Pero, pahika pa ako si mong kamot. Ah, ha? Ambi na ng kamot mo, Toto. Oo. Ni kayo. Sige. Gumiti akong mga kamot. Aron malipay sab ko. Kilo. Oh! Agay! Uy! Sumali kayo mo magiwaklaw mamot na ikunos lamisa na! Sakit kayo, agay! Agay! Baho, tingali na. Ha? Grabe yan, sa di mo napaho. Nanginaw sa taon ko niyan doy, eh. Ni Kay, sabi mo nakita, ha? Sakit to, eh. Maugi hapon ako nakita, Toto. Uy, nausap. Giasal, gihapon ka. Sa? Uy. Lain na. Sa guto ng imong gipanulti ni Kay. Lain na, gina. Sana man taon tayo. Ni Kay, gutom lang imo, ha? Imo na problema, imong nakita. Ayaw na problema, ha? Batira. Gutom kayo mga ano to. Dali. Kalamisay na saan nga manok. Humuging unod, uy. Yung humupag yun. Sige. O niya na tamago na unas problema. Mga na lang ta. Ang kakaon mo daw. Mga oro ta. Ay, lamig yung pagkaoro. Nami man sa din sinugbang isda. Oo, ayaw paghurong o kao ni Kay. Lami tuod kaayo ang isda. Labas kaayo. Ang to sa tubig, lami kayo. Lami. Este. Ni Kay? Ngano may pahiyo man ka, Toto? Misamot magagagwapa sa kong tanaw ni Kay. Ikaw sabto. May gwapo kag samot. Hoy. Hey, naunsa man mong duha, ha? Naamos ka nanan. Ayaw mo paglabing-labing diha. Aw, unsa man mong duha? Uyab na mo. Ni Kay? Ni Kay? Naunsa mo ng naong mo? Naunsa mo na? Naunsa man? Toto. Dili. Dili, may bumakatog ta. Oh, kung nagduka na mo, nala, sige. Katong na. Tayan doy. Hmm. Usa ba to mo gikaon? Ngano murag dalain ba na mo pananaw? Hala, ang akong kamot, miinat. Tay, sultihi ko. Ay. Ay, buhiin na akong kabot. Akong bukton, oy. Gisakitan ko ni Kay. Ay, bidot ang imong kuko. Dili ay mahimo. Ni Kay, sama ning ang talinit nga kahoy, ha? Dili mahimo makatog ta. Ni Kay, ano mo maginunggab ang imong kamot, ha? Dili ko makatog to. Dunay sagol ang pagkaon nga tong gikaon to. Lamiya ng higa ni Kay, ha? Toto, ayaw pagkatog. Ayaw! Nakatog bis Toto. Dili ko matog.
Kinahanglang makatuog mo. Malo ka na nanok na sila. Andoy! Gapusa sila. Agay, sakit ang gamot eh. Uy! Sama ni? To, masaylo ako. Gigapos ko dinis punuan sa kahoy. Rigay! Unsaman ko na unsaman ko. Nganong natinuod man na imong damgo ni kay? Gigapos ko inay nilang aslalanan. Aslalanan nga kawayan. To, ang akong damgo. Natinuod gina akong damgo nga maasal ka. Ay, natanaw na po din eh. Magkuyangi mong damgo ni kay. May gahong ka. Magkuyangi mong damgo. Dili na ni mabakwi pa, Toto. Niyata sa bungtod nga balimbongon. Nalimbungan gyud ka. Lula! La! Maayo na ba ang inyong pagkabuta? Lula! Unsa man taon ka, Lula eh? Unsa man mo gibuhat ako, ha? Ang putaon ko ni mo, Lula! Nganong imo mo kong aslon? Ha? Sumagtaon naman ako, baboy! Ha? Sige! Ah, Dagutin na ang daob ubos sa aslo no. Matuman! Miandoy! Tayandoy! Lala, ayaw ka magpadaog diyan ang gahong nga nagulipon ka ninyo. Lula, sabay! Unsa, di mo taon kong apo, Lula! Ayaw taon kong kasla! Tabang! Aslon ko sa akong apuhan! Tabang! Nalayi mo nga po si Toto! Ayaw siya gasla! Nana! Natapok na ang kahoy sa tungod sa slunod. Tayandoy! Magbahay ka gitay kung masunod ka ni Lola! Wa siya sa maayong panguna-una! May nagulipon ka niya! Ha? Kuhaan na ang iyang gahom, Adoy. Oo, matuman. Tayandoy! Ayaw ko ang akong perlas! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!